bibi. Gana, bibi. Ating bibi ha. Bibi, ako sa lamay drive ha. Unsa? Hingon ko bibi, ako ride drive. Ha, unsa? Ikaw mo drive, bibi? Unya, pero na mo jingjing sa imong tungod. Bago ko drive pa kadayon. Ako na drive, bibi. So, ako na mo drive. Andun niya, bibi. Ako ra bibi. Nga, di ba kunin mo pa drive on, bibi? Wakay salig na ko? Oh, wado ko'y salig ni bibi. Di ko ganahan pang mamatay. Unsa, di ka na mamatay. Nila po, bitag na mo overtake ni mo. Kusog kay kamulunot. Mamalikas pa. Mga hambog pa dyan kay mo mga lakihan na mo. Sige, ikaw ride drive bibi oh. Ah, labang bitaw ka gani ha. Uwi ka. Nanala, ikaw na may drive na. Sige na bibi, ikaw na drive mo. Ah, disa ka ganihan ka drive-on kay ko. Dili ka lang. Hala, ikaw drive. Sige na bibi, ikaw na bitaw drive. Salig na bibi ako nimo. Bantay, bitaw ng salig-salig di mo ha. Inya po, makadungog kong reklamo. Hala. Paano helmet oh? Bibi hinahinir to. Oh, unsa to gingon? Helmet bibi. Ambe. Bibi, paglantaw-lantaw biya ng side mirror og naigasunod nimo ha. Oh. Naunsa na po ka bibi. Ay, oh, kabalod siya po kung muna tag side mirror. Ay, nasig tudlo-tudlohan na. Kay kabalok ko. Sorry na bibi. Nya magtindog-tindog na ka na. Di ka musakay. Hotlon sa nako ang inyong kalingawan kay aduna ako i-introduce ninyo nga usa ka produkto. Nagproblema ka ba kung unsaong pagsugod sa pag-alima og mga hayop? Adunay mga basic tips na atong pwedeng buhat. Kung kamo adunay gamay nga natigom, pwede tang magsugod sa pagpalit og sa o duha ka baktin. Pwede usab kung aduna kitay madawat nga mga suporta gikan sa gobyerno sama sa purpose o animal dispersing program sa gobyerno nga pwede natong maduulan. Pwede usab kamo alima kita sa baktin sa atong pamilya ug silingan. Dini nato masugdan ang ato ang panginabuhian naagi sa pag-alima og baboy nga mamahimo natong ubaran sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement aron mapadali ang pagdako, mapadali ang pagbugat ug layo sa sakit. Ginagarantiya sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement nga kung gigamitan nimo sa tulo ka bulan kasagunsong paggamit, kahatag pa gyud og additional 20 kilos nga diferensya itandi sa normal nga proseso sa pagbuhi sa baboy. Posible pa gayud nga madugangan ang imo ang income og kapin 2,000 pesos sa duha o tulo ka bulan nimo nga pag-alima sa baboy. Kay ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement puno sa essential vitamins ug minerals, electrolytes, calcium ug probiotics nga siguradong makatabang sa pagpaspas sa pagtubo. Dali lang kining gamiton pinaagi sa pagmix sa usa ka kutsara sa usa ka galon nga tubig ug usa ka kutsara sa tulo ka kilo nga feeds ug ihatag kini sa matag adlaw. Available ang King's Vita Plus Animal Feed Supplements sa Agribit Store sa inyong lugar. Bibi, side mirror bibi. Lagi ka balo ko, dasbag na ko ni Ron. Break bibi ba? Katapog sa side mirror, bali. Lagi, pagpuyahan na. Bibi! Paglatapog sa mirror bibi, oy. Lagi. Break, oy, bibi. Ikaw drive, oh, samok. Sula ka inima. Unsa naman pud bibi? Imbis relax na lang ta karon makaato ta sa atong adtuan, mo break po ka, mulantaw ko sa admin, mulantaw po ka. O mo ra man day gyapon istorya ha. Ikaw na may drive, hassle ka ayo. Dili mo bibi. Unsay dili, kulang na naman ihatag naman ako ng manobela nimo. Sige na bibi, dili lagi ko magreklamo. Sige na, ikaw na lagi drive. Dili man good bibi. Kakita ka atong kasugat nato ganina? Usa may pagtunim na ako, buta? Malamang kita jud ko adto. Nanala ikaw na may drive na, samo ka ayo. Ang ako lang bibi, dili lang kaunta maga break. O dili man kakaganahan maga break. Nanhala ikaw na may drive. Wala ka ayo. Ang usa man day ganahan nimo. Ikaw mag-drive or kita'y mag-break. O sige, ako live drive oh. Kaysa magbulag pa ta. O alin ni bibi, sakay na, usa pa may giulat mo. Ah, mag-break na ta oy. Labong bitaw ka ganiha, ka-drive-on kay ko, hassle kay ka.
Bebe! Paghilom dira, gwapo ra kag motor og helmet. Pero imong nawong, sus, mura jug makina. Pahawa diha! Sugo na eh. Sorry. Okay ra. Ako na mga kapanan ni tumagi. Gani. Ha, unsa? Ikaw mo drive, bebe? Kinahanglan ni ba kumutan na para makarelate? Ah, close. Ikaw na drive mo! Labong bitaw ka ganiha. Pagtar ay papagluya. Wala tapod, wala Ay pagkaon. maduog imong tingo. Kapre na, Ben? Bebe! Oh, sige. Natay. Nako, ni mo sa. Ang ano na mag